Mga nagkano? Nag-100 ba eh? Napay mga sulod na ba? Na mga imbutog yun. Sayang man yung mga kaidolog ni Puniton. Lagi na! Kaniya to nahisala ako, puno sa sala o pagkadautan. Puro pamalikas ug dautang pulong ang baba ko. Barumbado sa dalan, hambugero ug mapahitas-on. Apan giluwas mo ako, Ginoo. Gihugasan sa imong hamiling dugo. Gikan sa kangit-ngit imong gipukaw, kasing-kasing ko karon imong giluwas. Nangawat na makak ug nanikas sa isig katawo. Gibalabi ang garbo ug dautang tinguha ko. Wala mamati sa tambag, nagpabungol-bungol sa malatid nga dalan. Ako sigig, suway ug suol. Apan giluwas mo ako, Ginoo. Gihugasan sa imong hamiling dugo. Gikan sa kangit-ngit imong gipukaw, kasing-kasing ko karon imong giluwas. Naulipon sa sugal, sa bisyo ug sa bino. Mga gabi gihurot sa pag-inom ug hubog-hubog. Kuwarta na hurot, lawas na guba ug nahugno. Nalumos sa kalitawan, nawad-an sa paglaom. Apan giluwas mo ako, Ginoo. Gihugasan sa imong
sa kangit-ngit sa akong dalan, nga murag wala na'y paglawon. Apan Ginoo, ikaw lang gihapon ang kahayag sa akong kinabuhi. Kung moabot man ang kaluya, Ginoo, ikaw gihapon ang akong puso. Dili ko mahadlok kahit man. Sulod. Kaya.